Sa Matthew Kapitulo 9, versikulo 15, praise God, ngadto sa libro, ngadto mga isuon ko sa 17. Ato nang basahon. Tanan nga na ay mga dala nga Biblia, mga kaisuunan, praise God. Tanawan ninyo, atong basahon ni mga isuon. 9, 16. Okay, naanabas sa inyong mga Biblia, mga isuon? Ingon ang Biblia, walay tao nga magatapak og bag-ong panapton diha sa daan nga sinina. Kay ang igatapak mapitas ra gikan sa sinina. Hisgot mo sa maning atong hisgutan karon mas Biblia nang manahiay. No? Kasi kanang manahiay nas Biblia. Amen. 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 Basit na mga sinina diyang mga gisi-gisi, patahi na ninyo na. No? As Biblia oh, walay taong magatapak og bag-ong panapton Sa daan. diha sa daang mga sinina. So kasi buhot pasabot ani. Ang iyang itapak daan pod. Kay alman guntingon nimo tong bagong sinina. Bagong tila yung tapakan nimo dugnit na. Gabok naman po ang daan. So dili gyud ang ayan, di ba? Amen ba? Amen. Kisa may ka stilaw diri og Stir Alma naka kabalo ba kag tahi Stir Alma? Kabaw kag tahi? Manahiay ka? Kasi may manahiay dire. Kanang kabalong tahi. Ako Tahi kabalong lang. kong tahi. Tahi. Tanod, o niya. Pero di ko kapasalig kung sakto ba nang ako tinahian. Basta kaya ako kabalong kong tahi. O, kamo kabalong kong tahi. Tahi. Di naman pwede nang di mo kabalo. Oy, pananglitan ka nung layo tayo tailoring. Yan yung mga bata na buslot ng bilahan. Di ba kanang kasagara sa mga bata, sure? Di ba kasagara, mabidlak na dihang kuhan? Napasagdan na rin mo na, di katawan ang imong anak nito sa eskwelahan. So ikaw, maning kamot yung kang magtaitahi po. Oo, ang imong gamiton, sa gamiton para makuha ng gisi, matakli, mabalik na. Ha? Tanod og hilo. Di ba ka na para mabalik na ba? Tahi o. Tanod? O hilo ang uban? Mao nang tanod. Uban, may mugamit yun po, anak nga, bani nga, imong ikot, wala man, tanod man yun na. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. So, ingon ang Biblia, walay tao magatapak og bag-ong panapton diya sa daan nga sinina. Amen? Amen. Kaya ang igatapak, mabitas ra. Oo, wala nga. Kanang tapak-tapak, may nalang po na. Pero mabot ang panahon, mabinlak na po nagbalik. Kay kisong, pag-iimo naman taple. Dili man niya mo'y original. Sabtan ninyo mga igsoon? Amen. Oo. So, mabot ang panahon nga kanang imong gikatapak niya, mabitas ra. Ug unya mahimo na hinuon nga labi pang dakong gisi. Mao na, basta tapak-tapak ra. Ay, ayun. Amen ba? Sa Biblia nga basta tapak-tapak ra, maabot yun ang panahon nga ang gisi ana mo samot ng kadako. Kasi siyempre tapak-tapak ra gon. Mura nang kon ba motor ba? Pag mabuslot, saan man, Baguhan. pabulkit. Sige na hilig tag bulkit, bisag 20 na kabuk, pabulkit na gagapon. Sa 20 na kabuk gisi, sige, wala una nga kung mupalit kang bago, mas barato kaysa imong gitapak-tapak. Amen. Di ba? Kasulay na mga nang motor. Nalimutan na pagyapon ang yabi ninyo. Hala. Sana nito na po. Amo na ang ginoon na gabi iba. Ang yabi, nagbitay-bitay na mga nagdiris. Pagyapon ni makuha. Ang iyo, dalo na to na ugma. Pastilan ka, pagkabuntag, waa na po, nalimutan na po. Aran yun mga igsuon ko. Okay, tanang lang yung post. O, nindot simba kay bugnaw ba? Amen? Amen. Oh, ingon ang Biblia, mga igsuon, mahimo pa kining dako pang gisi. Mawangwang, mudako pang yun. Ang mabidlak sa lain pang termino. Musamot. Igdi mo katapad, musamot. Musamot. Kana. Oh, manay klaro nga pagkasulti, musamot. Iskay gamay ra, pagkawa sa gitahe, aw gitapak, musamot siya ka. Dakong gisi, mabidlak siya. Kana bro, laom-laom lang gina mabidlak pa. Kaya bro, dako na gina gisi na. Di ba? Ang mga pundiyuhan na to, pag ining-ingkot, labi na maguna. Kana maguna ba? Oh, naguna ka, guna.
Nya ang imong pindihan bago pang gitahi. Pag ingkod nimo, pag ingkod yung tayo, tingog mo, ay putuan na po. Gisi na po. Oh, ana na siya, versikulo 17, tanawa. Unsay giingos Biblia. Usab, tanan mingon usab, Usab. ang bagong bino, wala igasulod sa mga daang sudlanan nga panit. Kay kung maupa, ang mga sudlanan mubusisi, ang bino mubuhagay, ug ang mga sudlanan madaot. Apan ang bagong bino ang naigasulod sa mga bagong sudlanan nga panit, busa, duruha, mutunhay. So sa ilang mga customary na po sila yung mga gitawag bino-bino dito, bino. Nasudlanan nila, murag kuan ba? Nga mabot ang panahon nga ang ilang mga sudlanan murag mo expire. Ka-expire ron. Ana magkabuk. Na kung imo ko nung bagong bino, ibutang ko nimo dito, ang mga igsuon ko sa mga gabok na mga daan ng sudlanan, madaot ang imong bino kaya gisagol man nimo, gibutang man nimo sa daan. Amen. Amen. Mura po sa ato diri po. Oh, nay mga tao diri sa ato nga bisag ka ng galon sa power. Oh, galon sa power ba? Kabalo ba sa power? Kanang pang-spray. Kunahon na sila ba kay ang word sa ilang sudlanan sa ilang galon power. Human nila spray, linu-linuan ran kamay. Butangan na si imnonon. Paslaygay ka. Ambot lang unaban na sa Monteverde dito sa amo arang naghana na eh. Di gud mo tuog ayaw lagi ana lagi. Kay di man dahil ka mahilog mamatay ana. Pero Gilaygay. laygay. Kasabot mo sa laygay? Nahinay lang. Kana bang inanay ba? Di ka mamatay dahil ron pero maabot ang panahon makalitra kag kirig-kirig. Dali mo ka ng herbicide doon na. Makahilo. Marka kalabira. O niya, imo lang ibutang ang tubig para imnon. Dili ka magdugay, ana. Ayaw ibutang diha na may insaktong butanganan. Amen. Tanan mo ingon, amen. Amen. Na may insaktong galon. Ganun diha mang yun. Tagpila raman ang galon taon kung palit ka. Kanang imti 20. galon. Tag 20 pesos raman na. Dili nila ilabay kay manginayang kay galon lagi. Sa may herbicide ninyo rin gamiton, mag-spray mo. Pang santot ba? Herbicide ba na? Grand Plus. Pagpatay sa bot. Oh, Ground Plus. Dito sa amo, kanang Ground Plus, dili malisang ang mga tao, ana, dito, kahimo na ginang imnanan. Pastilan. Wag yun. Di yun maayo. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Kasi na apay naggalon-galon anak dire, ayaw na. Ipalabay manggani dayo na. Ipalayo manggani dayo na sa tao ng galuna na kay makahilo. Unya himuon na hinong imnanan. Gatungab pa. Para sikata mga igsoon. Praise God. Ingon ang Biblia, mga kaigsoonan, ang bagong pino wala igasunod sa mga daang sudlanan nga panit. Kay kung maupa, ang sudlanan mubusisi, ang pino mubuhagay, ug ang mga sudlanan madaot. Apan, ang bagong pino, ana igasunod sa mga bagong sudlanan. Asa daw ibutang? Sa mga bagong Mga sudlanan. bago, yun. Ang tagal mo yung bago. Bago. Tagal mo yung bago. Bago. Praise God. Bagong sudlanan. Natugpas bala ang kasulatan mga igsoon. Busa, ang duruha, ang tumhay. Palakpakan sa nato atong Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Lain pang verse, 1 Peter chapter 1 verse 14. Okay, ikaw na bala kasulatan mga igsoon. Sa 1:14. Ikaw na bala kasulatan. Praise God. Hallelujah. Tulong sa Diyos na ngayon. Ikaw na mga anak na masinungtalon. Ayaw na kamo pagpahiuyon sa mga pangibog na diha ka ninyo kaniadto sa panahon na wala ka kanoy alaman. Mula Biblia. Ingon nga mga anak nga masinungkalon. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa mga pangibog
nga diha kaninyo kani adto sa panahon nga wala pa kamoy alamat. Amen. Sa kabutang, alam ka nato karon mga igsuon, diskuta nato ug atong nadunggan ang mga pulong sa Dios. Naghiskot kini mga pagtulungan alang ka natong tanan. Amen. Alang ka nato, alang ka ninyo, alang ka natong tanan. Kay ang pulong sa Dios para magdinato ning tanan. Right. Pagsulod tagsikmahan, atong katuyuan, magdaig sa Ginoo, nabaw sa tanan, maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Palakpakan sa nato ang atong Dios. Praise the Lord. Nato ang atong Dios, mga igsoon.